Hi guys, good morning. This is Joe and Joe and karon para itong i-share sa inyo ang mga basic na mga yoga props sa katong labi na katong nag-practice sa mga yoga, mga beginners, no? Atong i-share karon ang atong mga nagamit while sa atong pag-practice, no? Along with my yoga journey. So pagkatanawan ninyo, let's watch and see. And by the way, for the first 100 subscribers, naabit tayo mga i-load labi na sa mga Philippine subscribers. So i-post lang ang inyong numbers o ato ka ng tagaan og i-load, no? So okay, tara na. So guys, na atong i-introduce karon ang atong mga basic yoga props. So ang atong unang i-introduce ang mao kining yoga block. So duha ni ka klase diri, kani unahon nato ang cork block. Kani siyang cork block, medyo bugat-bugat, no? So mao isa ra akong gipalit. So ang kaning medyo soft, medyo humok siya, mao ning yoga block gihapon, pero medyo foamy, no? Foam siya. So ato nang i-demo kung asa siya pwede gamiton. So kasagaran magamit siya sa atong pag-practice og Chaturanga. So Chaturanga is the 4-limb stop pose na pakita na itong tira kung nagugsa ta sa likod, down. So bring down. So dapat dili siya mo touch sa imong chest, no? So kung balik-baliko ni nato og practice, ma-improve yun ang atong pag-practice sa atong Chaturanga. Magkuha ra gyud nato na straight, dili ta mo slouch, diba? So another way is your Trikonasana, the triangle pose. So kung nag-practice pud ta ani, dili pa man nato maabot ang floor, no? Maabot ang salog. So pwede nato siya gamiton, itukod sa atong palms, no? Para nato ma-strengthen o ma-practice nato ni nga pose. Another way, ang bilbil. Another way is ang atong basic lang na seated pose. O ganahan mo medyo elevated, so pwede lang kani siyang ipatong-patong. Pasensya na sa itong puspon diha, no? Bagutan ikaw og ice cream, guys. Ay. So kana seated pose, pwede usa, pwede duha. Pwede mo wave di sa mga silingan. Ako mga silingan, walay guys, gawas ta karon guys, no? Tugod sa virus. Stay safe lang gud mo diha. Stay safe at home and practice yoga. Maayo pa na. Yeah. Usasad guys, so sunod nato ipakita diha madam. Ang yoga block na gihapon. So ang yoga block kani siya pwede gihapon natong gamiton as props, no, to assist us on our back bends. Mga simple lang sa mga back bends dira, lie down, no, or yung kaning mga spinal stretch nato diha, no. So kung wala mo yoga wheel, pwede rin ni yoga block. Pwede lang sa usa lang ka yoga block. Pwede rin ka magingani, no? Relax lang. Kung dili pa ni mo enough usa, so duha anak para sulit. So ipatong nato para deep stretch sa atong spine, no? Dapat i-careful nato atong spine. Hindot ang yoga para makita sa atong flexibility, no? Piyong punta ka diyo, relax punta ka diyo din. Medyo huot lang yun niya akong lugar diri guys. Ato lang niya ning i-improve, mangita tag medyo dako-dako na space, no?
So hinay-hinay gyud, always be careful sa atong spine. Dili na to kaliton. Slowly. Ano siya guys, tarong magbutan. Ana. So magkadto for yoga block. And another way is napagidi ay gamitan yoga block. Kaning atong boat pose, no? Kung maglisod ta o stabilize or kani mas bugat ni nagkurog-kurog ang akong paa ani. Kani pag-practice ni sa atong stabilization na mag-balance nato ang atong pose. Unsa may sunod? Unsa man naatay? Unsa man ni? Naapatay. Kaning yoga strap. Para ni sa katong dili pa nato maabot ng mga poses, ang atong kinahanglan pa nato i-stretch. Kani nagamit ta og Doka nga atong strap ng Doka nga brand. So, pero daghan na kayo mga straps karon na maski unsa nga brand daghan nag-available, no? By the way, ang kanang atong soft na blue na yoga block is from Daiso. Barato ra kayo guys, $2 each. While ang kanang cork block is from Decathlon, no? Domyos. So guys, showing you the strap kung asa ibutang. Kung mag-practice ta og atong pigeon pose, no? So, one thing, ibutang sa tiil, sa ankle. Ibutang siya sa tiil. Siyempre, dili pa nato siya maabot, di nato siya kaliton. Kaya kuyaw po na injured, no? Dili nato bukson. Dili pa ta kaabot. Muna ni ang time na gamit kayo mga yoga props. So, bitad-bitad lang until eventually, kung permit na nag-practice, eventually, maabot na din nato. Flexible na yoga. Bitad pa, ma'am. So, makadto. Tanawa. Sige po, ha? Kaya na siya, guys. Kung kasige lang taog practice, flexible rapid ka. So, karon forward fold, atong stretch ang atong legs, di atong hamstrings. O kani kung ganan pagid mo deeper stretch sa inyong legs o arms, pwede mo mag-add og yoga block para pagid ma-lengthen ang inyong spine, spinal stretch. So gamit jud kaayo siya sa atong practice. Another way is this, kaning circle nga plastic siya nga saban murag nasa pipe. Okay ni ang yoga wheel. Ang akong gigamit is from ang brand kay V01 mo siyang logo sa V01, no? Medyo murag 3 years na ninako siya. Gamit kayo gyud siya nako. Gigamit siya sa akong pag-practice sa Pincha Mayurasana. So, ug ganing sa akong mga kuansad, pwede siya sa akong mga spinal stretch. Indot kaayo feeling ng mga massage sa inyong spine. So, slowly lang yun. Dili na ito kalitang kinalipon. Puntaan ni guys. Actually, kung sa'yo yun naman ito pagka-perform, medyo delikado, no? May kanin, usahay ko makalitan na ako.
to ang gamit sa atong yoga wheel. So ipakita na to karon ang atong sa may sunod. Stretch na to ang atong ang atong upper back, no? Shoulder blades dira. Kanang dapit sa atong mga pugo, mga abaga. Kanang kinahanglan na siya stretch. Hindot tayo ang feeling na ma-stretch na siya diha. Di ka puro sa duko sa trabaho. Importante po na ito ang examon ng atong panglawas. Sus, maura ba yung tulungan na ito? Kani, para sa atong mga splits. Kani, one leg split naman ako. One leg split na tag guys, no? Usasan niya siya sa makapa-improve, no? I-stretch dia ang mga legs natin. So, kani is showing you Mayurasana or the forearm stand. So, muna akong ginapractice sa una. Well, karon nagbalik ko practice kay medyo na naggahi na ito mga kabukugan na sa kinaundahan kita nila ko guys, no? So, karon nagbalik loob guys. So, ano ang atong Mayurasana practice. So, forearm na. Dapat ang atong shoulder o ang abag, ang atong shoulder o ang elbow aligned yun. Dili siya mo splayed out. Dapat aligned. So, ano siya ang atong forearm, ano makagamit sa atong pag-balance, no? So, kung magsige lang yun ay tag-ingani practice, makuha lagi ba yan nato eventually. Sama na ako. Nakuha na ko siya 3 years ago, guys. 3 years ago. Pero karon dapat na ito magbalik loob. Kay medyo gahit natin mga kalawasan, mga kabukugan. Simot yung kay guys. Dito tayo nila din ang mag-demo, no? Sa tubig yan. Para dili ta ma-dehydrate. Labi na karon na summer, no? Init kayong panahon. So, chapo dito. Dapat na pa mo ang chapuan, pero maraglain mo ipakita sa video. So, guys, actually, aside napatay nakalimtan, instead of bolster, no, pwede magyud ang unlan. Kung wala mo yoga block, wala mo yoga wheel, pwede ni unlan. Pwede ninyo duhaon or i-fold lang ni siya para mo baga. Para sa inyong mga spinal stretch dira, no? Sa inyong likod. Pwede ragid siya kung wala mo yoga wheel or yoga block. Pwede naman kung napay unlan na gamay, pwede pa siya ipatong sa sa ibabaw para napay layer ang atong pag-practice para mas mo-elevate. Pero ay na kung kayo pala big elevate, naon sa mura na taanag ko sa dako. So, lamin na nung niligid guys. Kani makasimuta sa unlan, lamin na kay ligid. Oh guys, so mo ka na, no? This one I got from the yoga blocks. So, kaning soft na block is from Daiso. Then, this quad block is from Decathlon.
kung mas-slide ba yan, okay ra pud ba yan siya. Medyo nipis lang. Murag 5, ambot, murag dili ni siya 5 mm. Murag 1.5 mm man siguro. Nipis kayo siya. Salamat sa tanong. So, kumusta guys ang atong mga viewers diha? Simot kayo, no? Pangsimot ang atong mga unsa diha. So, I hope na enjoy ninyo and please click subscribe button para sa uban pang mga upcoming videos.